Hello, good evening. Good morning, good afternoon ug asa man karon aning kalibutan na. Nag-prepare na mi sa among Noche Buena. Ang usa, Diana. Naghimo og unsa man salad, macaroni. Ang sagol. Naghumba na pug ko. Nawahin ako og video sa akong humba diha. Kana. Og ang atong manok nga diha pa nagpahuway pa. Sa kabuok manok. Kay ni kaunsa ato na si Jang birahan magamay. Saan mo na? Kaya mas ganda? Sila naman siya ganahan na, di ko ganahan ng inano. So basta, $10. Atay, mahala. Tulungan, hindi ko ganahan streets din. O, among palibot, wa gihapon na usog, maura gihapon. Ang kahoy, wa na, hapit na mabali sa kabugat. Ang akong kotse, tabo na. Na may mo abot karon si Cheska, unja alas 6:30. Nga rito magkuan celebrate sa New Year, Christmas Eve. Samtang naghuwat sa atong giluto. Murag okay na siguro gamay atong tilawan. Ando ba ne? Lami siya. Sama kalami sa ahong asawa. Karon pa ni sa may uli. Ako rang gipabaktas kay wa na ko ning sundo kay. Di ko ni sa love, guys. O tanawa man akong giingon Tuwa sila na stuck na. Di na sila mutulin kay dili na kasaka, di na kakamas sa ilang ligid. Nang ako, sakto agahong desisyon nga. Tara, isa gimingaw sa Eden, guys. Di ko mag-drive sa inani na kabaga na snow. Isa gimingaw sa Eden. Kaya ng Eden. Kung atong Christmas tree nga wa pa nagsiga atong paandaron. Siga na. Ning Pasko na. Kay birthday na sa atong kinakusgan nga si Jesus Christ. Ano na kinakusgan? O sige kadali. Sige kabuang. Guys, birahan na to na Eh, yung kinakusgang cheese nga. Ang mahala, gamay raw ta. Lentos, pila ka. May hugas pa ng apple. Mao ni atong lutoon. Ano mga lamas, may? Mao ni. Wala sibuyas dahon. Undot na. Hindi na tahion. Hion. Sige, may ito na magtahi. Ambot ngita pagpaagyon sa aon eh. May strawless. Maglami siguro niya kung paminaw. Barog na lagi. Buhay. Ano na yun? Barog na lagi.
Puno naman. Hurot na ima. Manajud ng sugdan kay lugay pa ba siguro na pila ka Luha. oras? Ito nga. Naamo na nang kuan kada 5 na. Oh guys, di ara gatong manok. Ito bang wila. Lubot sa manok. Ito bang be. Paagin ron sa uni inig sirado. Ito namling piltag rugby. Tay. Wala mo gadoy hikot. Say mo pang tanod ana sa imo uno mong tanod. Ito bang be. Hindi ko ano po. Ah. Og di ako'y nakitaan guys. Agahong kinakusgan nga naamde ko'y kuan di ay tie wire. So mo ni atong itahi sa lubot sa manok. Kanitang manok, oh, yung sa Manila man sila. Okay. Oo. Kasi sana. Ano yung sanitize pag-init? Di na, may tira na niya. Daliran eh. Mubo ra po di ay ni. Tesa. Ugas sa ani? Pila ba yung paghugasan ng alam mo rin? Hugasan. Pagkaan ba na? Kalata. Upa na na. Ano ba? Ano ba? Ano ba to? Hindi ay. Ano rin ni guys? May tape sa magkatay koan. Andun na ka matahig koan? Gitaan kay pag paagi. Ang siis. Sure. Gilubot. But ang manok. Ayan na rin na. Potod na ang koan. Kamot ba ha? Tingnan. Tahi na kapil. Yun na yung tayo guys. Diara. Anong kaagin na? Ano gani kaya na ako'y lambre. Di ba magpalit ka anak kayo man na itong panghay-hay? O saan na magpalit ka anak? Palitra kay case nga ang gamitan. Hindi na basta-basta. Ubin, alam may init tapos ubin. Laan. Sama all na. Wala oh. Og nahuman na ta sa atong project nga manok. Ang manok Kaya mo na yung ano. nga gitahi sa alambre. Og magkuha na taron. Mag-preheat na ta sa atong oven kay wa man tay ritsunanan. I-oven ni og 400. Kana. Uy, na may mga cake, kuha na. Atay. Kuha na yung mga cake, maluto na. Butang na dito. Oh, na nang imo di paw? Di pa, ganina oy. Ganina naman to. Oh. Diba, okay? Oh, mo ni diri na mo ni ang plano, diri na ipatong kay ron di isa mo dikit sa ubos. Be, testingan be.
Dali diri doy. Pwede ba? Muna tira may. Okay. Magdang liog. Yan mo ko. Okay ra nang liog maho. Ano? Maluto na na. Grabe pugdi. Mao. Basta na init, maluto. Naag mga kutsi dire di na nang ano na stuck na mo dili na maka kuan ng ligid. Binuldusay na. Ayan guys, aray. Ato na ning isod sa nahuling hantungan. Sige, anta ni Mata. Okay, doon ajo diya man no. Just, bye. See you later. Okay, human ako og ligo. Sana all. Presko na. Ang manok, atong lilion, og naunsa na. Ay, naku na yung mga bana nga wala pakialam. May usa diri nagbagot-bot na. Ben, atong manok. Tanaw na to. Naarang manok. Di maklaro. Nagtuto na ang mantika sa manok. Ako kinakos sigang asawa. Are. Uy, yan mo na. Sama na ikaw may naikuha na. Ikaw na bahala niya. Butan is mambose. Oh, karon. Si Chiska padong na dire among kinakusgang bisita. Atong chikon ang atong manok. Okay. Okay. Wapa.
jud karakara na ako dili ka. Ano ko anang nai So yummy. Ilang ginakusgang maha. Wow. Perfect jud di ba? Maha Blanca. Next time it will be ubi. Kape blanca na lamang. Coffee blanca. Kopi ko blanca ba? Pwede, tengah kape. Mix sa ingon. Alam mo rin gusto arang ka, arang ka. Walang tinuod. Fluffy ba? Fluffy. Ni kauga na ni kabugnaw. Isor ba na sa ref? Tungod na dito aram mo. Perfect. Sige, paghapog sa nao. Wow. Itakan isang mas babaw. Ay sabihin sa may sudlan na to ana na imong manok. Ito sana may. Katong sana dami kay arang inita na. Itakob nang kuan kay init. Why kas hugaw-hugaw. Gani, kung una kay mabungkog hinlo kay luto siguro na ay. Totoo na niya. Anda. Dahil ilahan man eh. Waay ba? Ganina ragod na alas 5 pa. Luto na oy. Sanay oras. Yes, alas 8 na. Ito na na.